Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Tatong. Ginaingon, dili ikaw ang muhukom sa iyang pagkatao. Kung wa ka masuhito sa iyang kinaiya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Nga dili nako mahimong mahikalimtan. Marilu, ikaw kunyong ko ang muse sa team nila ni Tatong. Dili ko na day, uy. Lo, giglista na ba ka do? Unsa? Wa am lagumi laing na uyunan gud. Ikaw raman, Marilo. Mauho, man ko Tatong. Mauwaw ka nga. Kalindot ni muglawas. Hindi, uy. Marilo, sige na ba? Amig balibari, please. Okay. Mao ka na sila ang atong mga muses, ha? Kinsa inyong ganan! Marilo! Ay, congrats Marilu! Ikaw yung best news, Day! Marilo, salamat ha. Wa ka mo balibad sa mong team. Thank you. Imo kong kigakos, Tatong. Gaw na nay. Nahigugma naman ko. Oh, guma. Pre, kinsa? Ano ka? Pre, ni kinsa man? Ha? Eh, Marilo gaw. Oh, ang nindot og lawat yung gwapa ba yun? Libat sa ako na yan. Tural. Eh, pag-uyapin na yun! Yes! Go, yes! yes! Anong ka? Kabma, magadihan. Go! Gisugot ako ni Marilo. Ah! Ay, binuaw ni sugot ko taon. Purbida no, one click! Grabe ha, good. Wala rin uso ang magpa-hard to get, no? Nahigog mo po ni Tatong. Surtihas gago Ha? Pauban nun ni Mus Marita sa itong first date? Oh. Kita na sang duhagon, Marilo. First date, wala na to. Ma-first date man o unsa. Basta kay akong paubanon si Marita, Tatong. Marilo, may mga advice taas-taas nga bahin sa sinihan? Okay, sige. Day, Marita. Dali. Dali. Di ka na sa ubos ko. Ang bitaw. Dinhira ko sa ubos tayo. Uy, Marilu, bilin lang ko ninyo. Dinhi mo na hinoon. Dinhi, uy, kay basig makadisturbo ko ninyo. Ha? Ay, Uy, natabo? wago eh. Nga alibogaw! Sa smile mo ka. Wa ko kahigayon sud sa sinihan gaw. Nga ba? Pero, pag abot na ko sa mua,
Dami kayong lawas ni Marilo. Wa ba ko makahimo ito sud sa sinihan. Kuhaon ako siya pinaagi ini. Marilo. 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 Ha? Nagjululo ka. Sa term no? Jululo. Buang nga gawin. Puya ni mo. Buang nga bitaw ko. Kuan ba? Mas matagbaw mo ko kung... Magjululo ka? Oo, kana. Marilo, why plano sa atong mga pakaslang ka? Uwa man, tay. Pagtsorda, Marilo, ha? Sige, naraba mo date-date. Ma, tay, ayaw mo kabalaka. Kaya kada date na mo. Naman si Marita, kuyugon man ako. Makagayon ng mundo ha. Bisag may tsapiron pa ka. Hoy, tay. Wa pa in taon kay labot si tatong na ako nung. Ay, sa may patuhuan, Marilo, eh. Agi na namong tatay ni mo. Ay nalang paglimod. Aw, naara ninyong tatay, ma. Kung dili mo mutuon ako. Basta kay maunay tinuod. Marilo, gunit sa kong kamot. Kay malabang ta. Dali. Okay. Okay, tatong. Dali na kay stop signal na. Okay. Uy. No, ano sa nang tong grass ay. Ato masugatan. Likay lo, likay. Alo! Ilo, nagpagawa sa iyang... Alo! Wala na. Kuha na sa kasbuang mo. Bastos ang buang nga. Uy, kaluoid. Hasta nga gawa. Tungod yun na kay sexy o gwapa ka. Maunang hasta ang buang makajakol ni mo. Na. Ang mga lalaki din sa ato no, pulos na naghimo anak ni mo day. Unsa? Laki. Nakabati man ko kanang magpundok na sila no. Mao gyud na ilang topic ay nga kuno ila na kang nakuha. Naglibog ko kung ano silang pasabot. Mo tong nangutana gid ko. Ang ila rin gipasabot nga tsakulan kanila kay gilamian sila sa kanindot sa imong lawas. Kasal? Ugot. Magtuig ng dakapin. Sakto na siguro na nga. Magpakasal na tang duha, Marilo. Sige, tatong. Sige, kanusa man? Naunsa man ka, tatong. Unang gabi sa tong kasal, mura man lang kagwa, diha. Ay, gikapoy lang ko sa pag-atimas itong mga bisita ganina, day. Mau pagi kapoy ka. Ikaw naman nilikakos na ko eh. Kumakuruman sa aling tawana. Unya na ti kakuha, Marilo. Kanang matug na ka. Nakatuog na nga akong asawa. Pindot ka siyang tanaw na nagsulub og nipis ka pagkatuog. Puro makayang yan lawas. Og... kini. Marilo. Marilo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Tatong? Tatong, ano sa malagi mo? Marilo. Uy! Day. Nagpinarihas ka basta ang grasa, uy! Pasakti ko, Marilo. Pasakti ko. Tatong, nakunsa! Tama ko makatukuan ang iyong mag-ingon anak ka! Ato, una na kayo. Nakakita naman ka sa kong ibuhat.
Steady lang niya. Steady lang niya. Kaya hapit na. Hapit ako. Hoy! Hapit. Ay, kausik ata, uy! Dili pa na ipabunto na ako, matagbaw pa ko! Dahil, Gigakos, thank you, di Maria. haluy, ikaw ra mo ko ni mo gigakos tatong! Purbida, lo. Kinsa man tayo ni sa puto. Nagbuhat ako. Ano ba ito? Binyo. Ano mo? Wari mo yung batihag mais marilo. Nagulbay ba sir? Patahon ka. Ay, sama ka. Ay, ambot ba gawin nun eh? Wap ko'y pagnanasa sa kong asawa nga akong jirjiron. Pero kung mag-ulbay myself ko, perti mang namias akong batiun ka. Ha? Kau totoo. Puso ka. Membro ka sa Japanese? Ha? Ka ng mga exhibitionist? Day, kung di ka gana manghugas sa atong ginanan, ako na lang hugas. Ako na lang, kay maid ko ni mo din Ha? Asawa, tika. Uy, kisa ba'y nag-ingo ni mo, anak? Ako? Ngano? Dili ba maid ko ni mo din Ha? Gihimo lang ko ni mong manikin, pahigdaon. Niya kahuman mo, jakol ka diha. Kalako. Day. Ay, napaghugas. Paghugas. Tana. Tana sa itong kwarto na. Tatong mo niya kung gusto mahitabo, tatong. Kana. Ay, buha nga bitaw na ko. Mas makafeel ko og lami kung magjakko lang ko kaysa makiksex ko sa kong asawa. Sakto ka ang gisudya ni Marilon ako. Nga ako, exhibitionist. Mga ito makasama ang kaagi ni Tatong din hining tulumanon. What's the style? Exhibitionist is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.